Napukot sa kapulisan ng usa ka drogista atol sa gipaygayon nga implementar sa search warrant sa kapalong PNP. Din mokabat ngadto sa 23,000 kapin, balor sa gidudahang Cebu ang nasakmit. Natigayon kining maong operasyon tungod sa padayon ug gipakusgan nga pagsumpo sa illegal nga drogas. Giila ni Police Major Braille Patalinghog ang hipi sa kapulisan ang naisgutang dinakpan nga usa ka alias G hamtong ang pangidaron og residente sa Maniki Kapalong, Davao del Norte. Giselbi ang search warrant kauban ng Regional Mobile Force Battalion Region 11 ug 1st Davao Norte Provincial Mobile Force Company kaniadtong Pebrero 24 tuig 2026 atol sa legal nga pagpangita nga gihimo ubos kini sa presensya sa mandatory nga mga saksi ug mga operatiba sa kapulisan. Ilang na-recover ang mga ebidensya nga nasakmit atol kini sa maong operasyon. Nakumpiska ang 8 ka pakete nga adunay sulod sa gituoang Cebu nga motimbang ngadto sa 3.5 gramos ug adunay standard drug price nga 23,800 ka pesos. Sa pagkakaron, gitanggong na ang suspect sa maong police station alang sa tukbang proseso ug pagpasaka og kaso. Gikabuti nga nagpabiling ligon ang Kapalong Police Station sa ilang misyon nga panalipdan ang kinabuhi ug kaugmaon sa katawhan gikan sa hulga sa illegal nga droga pinaagi sa mga kampanya batok sa kriminalidad. Katropa, paningkamuti nga di ka mabiktima sa hulga sa mga balatian kay delikado ikaw magrabihan. Mag Sanson Plus Gold Capsule, Premium D3 Soft Gel Capsule ug Sanson Vitamin C alang sa negosong Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Bong Omaki Algabri, XFM News.